O mga ka-viewers, ay banyong buntag kaninyong tanan niya, ay palihog lang mo po sa karon po nga akong video nga mo abot og asang napita. Kini ka-viewers, bahin kini sa maong istorya nako. Duha ka man nagsuon nangahoy sila or nang raha o kahoy sa padulong sa lasang. Nakaroon sila, ka-viewers. Nagdala sila karumata o barsahan nga kalabaw, gipaguyod sa kalabaw ang karumata. Ang iyang igsuon, ang iyang manghod, kuha siya ka-viewers. Usa ka bayot yun siya. Bayot yun. Pero ang iyang igsuon po nga maguwang semi-bayot. Doon na po pagka-bayoton. Pero mas labaw yun itong iyang manghod. Madaling istorya mga ka-viewers. Pag-abot na ng ilang gitungnan sa pagpangahoy nila or pangraha ng kahoy, nakuan yun, nagguba ang barsahan, karumata, unya, gitangtangan ang maong kalabaw sa barsahan, gitangtangan siya, unya, gitugway na to sa daplina ng may naman po ibasa ka-viewers, naman po ibasa siya daghan pong sagbot, di itugway sa iyang manghod ang maong kalabaw. Karon niingon ang iyang manghod nga bayot. Noon, dali abot ang kabaw nung hang kung ilugway dali ko anong dili dapit sa basak ha basin bayaw. Huy narbag jud mo puy kabaw pang lain basin magsungag baya na sila no. Ikaw da karon niingon ang usa ka igsuon niya nga maguwang. Uy, kay kumulagi, tiguwang na, mga idara na pod, mga 60 na kapin. Nag-ingon gyud ang maong iyang igsuon nga kabaw dakit iga. Tiguan na, ningon po ng iyang manghod nga, nung tuwa dali anon. Uy, tuwa ka di laki nung ganyan magsungag, yung tao na dali anong, dagan. Pangyog dagan, ka-viewers, niingon naman yung tao ng iyang igsuon nga, usan pagdagan nga tiguang naman. Igo lang siya niingog. What? No. Dali ano boy, kung magdagdag. No. Mo na ka viewers. Naunta i-subscribe nimo. Ninto. Karon nga mulambo kining akong katag kaninyong lingaw. Okay. Salamat kayo.